Posibleng mo-issue og cease and desist order ang Mines and Geosciences Bureau sa DENR batok sa IDFAS Development Corporation, ang developer sa Villa Sebastiana Subdivision nga nahimutang sa Mandaue City. Kini human usa ka 14 anyos nga bata ang namatay human nahugno ang riprap nga gihimo sa IDFAS Development Corporation sa Barangay Tawason, Mandaue City. Ang riprap gisugdan og himo niadtong Pebrero ning tuiga bisan pa man nga wala kini nakakuha og Environmental Compliance Certificate gikan sa DENR. Ang developer mi-insister nga nakakuha sila sa maong certificate gikan sa DENR apan nasayang walay ECC application ang nakita sa DENR. Si Dr. Edelia Medo, spokesperson sa DENR Central Visayas, nagkanayon nga kung adunay certificate ang maong kumpanya, natudluan unta ang developer og mga mitigating measures aron malikayan ang nahitabong pagkahugno sa riprap. Sa pakisusi nga gibuhat sa DENR, ilang nabantayan nga walay mga supporting beams ang riprap. Nahugno ang riprap niadtong Domingo human sa kusog nga ulan.